Oh, dato na nato silang fit eh. Dugay na kamata oh, klaro kayo. Dugay na kamata. Ikaw. Ako may nauna. Paglantaw ako. Oh, mag-online. Ako may naunag mata. Alas 4 ba ako nakamata? Ha? Natulog eh. Saya ako natulog. Alright mga boss no. So time check karon mga 5 guro kapin. Yan ma check no. Magpadlong mga 6 AM, mga 6 AM sa buntag karon mga boss. And Sunday na sad panglaag na pud mi. So padulong mi sa Chosen Cafe mga boss kay ito na sad amo ang laagon mga boss. So uban mi karon kay atong ang Chosen Cafe balik. Atong ang tawon ang Chosen Cafe mga boss kung unsay porma inig ingon ani ba mabuntag kay kanang mo ato make Chosen Cafe atong mga boss kay mostly mahapon jud may maadto ito. Kalagmitan ba hapon jud may ito. Nya karon kay kadlawon man ni. So mas nice kay mo ni akong first time nga makaadto o makalaag sa bukid ya sa Chosen Cafe no nga ingon ani nga kadlawon o mo mutagbo aning sunrise no. And ato ang tawon. So tara. Let's go. So nagpagasolina tadaan kay para safety sa dalan no o di ta mahutdan ba. Ay basin mahutdan ta di finish ta. Chiral ta boss. Di ta kasulod ya kay mapler atong motor ba. Mapler atong trambutso mga boss di ta kasulod sa chiral ta. Magasulod mo ta diya mga boss o gibalik na ko ang stock sa ko ang tambutso. But soon atong planuhan na. Woo! Pablo kung kining Valencia tugnaw dyan eh kayo bisag unsaon. Bisa pag imong ingnon nga maadto ka diri mamudto o hapon kay mga para init. Pero pag tungtong yung diri sa Valencia makapatid ka po kag tugnaw lagi. Oh ya kay makalakakuan ba kay walay nakakuan diri nakatsada kay bisag init ang panahon mabater gyapon nimo ang kabugnaw kay nature ba da kay mga kahoy mga boss maong inani po siya katugnaw. Kauban mga boss tara sa duha tulo o sa likod. So lima may kamotor mga boss nga maglaag. So syempre nanasad ning mga mag-uyab nga mga kauban nato. Yan ang duha mag ako man siguro kay no Sara driver nakapait ba maglaag ta kay para malingaw ta mamatag mag-uol magkita may pares sulo ra man ta sa tong motor. Tagduha ya pa sa sa likod duha pod awa gyud. Lastly mga boss kung naka-follow ka sa kuwang page kapila na dyan ko nakabalik na rin sa Valencia. Think marag dili man siguro mahiyap na guro kay sige dyan ko balik-balik rin mga boss kay ganahan ko silang country ba ilang spot, ilang view tapos tugnaw sa dayon peaceful pa kay ilom kayo kanang nanad kag langas kayo sa city ba dayon makaadto ka diri mag lami kasi paminawon ba kay makauna-una kag tarong wala akong tambag yung boss ug mulaag mo diri sa Valencia ug sa matay ko nani nga oras ba nga pakadlawunay mas maayo ko na magdala mo jacket
Kaya tugnaw dyan ni siya kayo diri. Bisa kay jacket ko malapsa naman gani gyapon. Kaya tugnaw dyan siya diri. Tugnaw kayo tapos patugbungon ba dyan mga boss. Siyempre nagwas bukid. Kita ba kag bukid nga dili pangap. Di ba? Ya, awas oh. Na mga balay-balay diri. No? Inala ba? Dili man kayo tantong kuan po diri mga boss, no? Guba ang dalan. Okay naman ang dalan po diri in kaso mga ba. Dili siya tantong guba. So, mo ninyo makita diri mga boss if makaagi mo diri sa Valencia na gas station. So, mas maayo diri na lang mo magpagasolina in kaso moangat mo ba. Kay sa unahan mo wala nang may gasolina dito. Wala nang gasolinahan. Uwe siya dang nausob mo nanay mga inani nga giharang ba kay para safety po sa mga tawo nga magpa-picture dire no muunong no daw niya gaaso mo siya gitawag nga magaso kay gaaso man mga riders kaya nga nag-stop over kay magpa-picture so mo na parang Bato Falls. Magyan ni ato mga boss if ever mo ato mo sa Chusen Cafe kay Chusen Cafe mo dyan atong atuan so magyan niyo to okay na sa dangdalan dere mga boss kaya itong unang agin ako dere mga last year pa siguro to mga 2022 guba-guba dyan dere ang dalan bato-bato niya karon nanay maayong adalan. Nagabulangan na nagharang. Shag dike ba? Ngay bago niyo. Makaapas pa bataan sa Sunrise. Parang dili naman siguro. Diri dapita. Okay ra ang dalan hon. Pero ilisanan na po niyo. Para safety ba? Nice series diri oh. Ano eh? Nice series diri. May mga basura pa ko ni likod. See that nature, bro. That nature, bro. Oh, memorize na kayo sa mga kano. Asan yung kan? Ano yung mga signage dito? Belisa, 5,000 roses. Ayos kayo. Sige rin taga nice. Kaya syempre tinood mo po. No? That is good. Ang spot dere. Pero kanang taga dere. Normalize ako nila kay syempre taga dere gud sila. Mo pini nasanayan. Ayun, og madto po sila sa city. Di ko sila maka-appreciate food ba o tsada. So, dito sa Sierra Belisa and Sierra Valencia. Kagisad mi diri atong una. Bago pa sa tunggalan ito, karon okay na. So, makita na tong watay nagyan nga lubak-lubak karon nga dalan mga boss. Para maayo na ang dalan diri ba padulong sa Chusen.
Yan, nagkadugay-dugay kasi inaw ni Dres Chusen. Nagkahinay sa akong motor. Pero okay ra ba ni siya? Nung una. Nabagay ko last day atong una. Yan karon kay imarag nga siya na siya ka hinay ba? So diri ditong kuan. Ilang lingon nga kuan, 5,000 roses diha. Ya dito. Bismillah. Angatong ka siya. Lubos nagkahangat ang motor ba? Pero mas okay na kaya wala ko last day. Kala kung na ko last day, wala na maglubos ko siya. Wala ko last day, maglubos ko kangat ang motor mga boss. Maglubos na ganik ako. Sa paling timbang na itong mga magduwa ka tao mo na itong timbang. Mo ito mga boss, inyong mga agyan, no? Ug mga Tumus Chusen Cafe. Siyempre, makuha ninyo ba na ma-appreciate sa ninyo makatong Tumus Chusen Cafe kay tungod nga ba, ang atong dugay siya. Dahil kayo mo surrender nga motor kuno diri mga boss, kay tungod ang atong dugay ba. Usa na akong motor, i-surrender ni pero i-action ako ni siya kuyod atong una, nung last time yun, nakatos Chusen Cafe. Boss, oh. That is Chusen. That is Chusen kung katapos Chusen. Ayun siya itong kinagmaya itong motor kay basig utong na po ni. Alam ba kaning akong baby girl magtukar-tukar na po ni siya. Makasabot lang po niya kay napabi siya gibati. No? So, madalong is Chusen, boss. Ito tong baby girl, oh. Marag wala raw na siya ni Pandron. Wala siya ni ito karon. So nato diri karon sa Chusen Cafe. So makita niyo ni mga camping sad ba. So okay, si Chusen mga boss kanon diri. Nato diri karon mga boss. All right. No, Chusen's Cafe. Ito. Kani puti. Oh, katong ni kahoy. Putol na po na diya. Giangat na po na diya. Lapos sa Pamplona. Saan yun ni Kapape? Ay, kon. Sabi na, ang klase ha. Kaya, Ano ba kautan na sa nato si Said kung naulian na ba? uy, di ka mo dayon, di mo dayon, oy. Abi lang niyo. Nagyagan nila. Mua. Di ka mo dayon, asa man yung mo dayon. Ariya, oh. Ito na pa yung nanagkuhan niyo. Ariya, Binzo. May. Oo, na, oh. Dugang ara mo. Anong usa? Yeah, boss, data diri karon sa Chusen Cafe. And nice kayang kuan diri ba? Nice kayang view.
Murag tisoy mo kunin nabita ba? Gwapo daw rong panahon na. Karon na noon. Dire mi nag laag Sunday karon and oras is ulay man akong relo eh. Mga alas 7 siguro ron. So gila atong to si Jeldon kay nikuha siya sa battery sa camera ba. Kaya mag picture na sad ta dire. So syempre memories na sad. Memories and cafe dire ang boss. Ya makastiyan dia. Dia dito may mga baka dire. Nga pa yung mga tais baka. Ano? Nature, good nature ba? Mga may kahoy dito sa ano. Nice pa ako. Nasubos. Buyod. Ala. Natas Jose Kaya na mga lagi boss. ning naisuga. Mga boss natas Jose. Di ba? Yung photographer oh. Tudloy ko unsay kan, di ba? Dali dito, dali dito. Picture niya ba? Okay mga boss, pauli na ta. And basin mo stop over me dito sa Magaso katong Sulphur pa. Kay mag picture na sad. So ngoro to ang Chusan Cafe mga boss. Nag-standby me ito ng api. Mora, gyud nato miss Chusan Cafe para mangapi, then magpa-chill. Then ilasap ang katugnaw sa bukid na patugbong na kayo. Nay kuya aning ingunani ka ng mawadan kag break ba sa no mao lang mas maayo ng kwan no yung sigurado ng kwan ba yung imong motor gusto yung dalagan no mga ero mga itoy ba dyan no huwag yung dalagan no tapos sa magidlumba tara mga boss oh. Kung bato mag-Chusan Cafe magyan nyo ang 5,000 roses daw. Kana mo na siya dalan padulong ito. No, nasa taas oh. Ano dito daw? No. Masaka ito sa taas. If mulag mo na may entrance niya 100. Gaaso nga bukid. Alright. Naniba bulok nga itlog dire. Ay alam mo ang sulfur jud. Nanay ang baho ba. No, gaaso lang mo boss. Sige gaaso dire. Oh, all right no, ara diri karon sa gaaso. So guys, take a picture. Tas na gwapo ra mga nagdo. Touchdown, gaso. Tara sa bridge ta. Piyang ra dyan. Nasa donation mo ba? Tip box. Donate. Gusto nga ba? Huwag siya magkabahog. Dire ra sa kuano nang nai-wire nga ba. Oba. Nai-wire ba? No, dyan pa niyo. Alright, let's go! Yung mo kalimot mga boss, follow sa ato ang Facebook page, no? Boss Right.
para updated po sa atong mga video nga atong buhaton o ma-update sad mo sa atong mga ginabuhat mga boss, no? Sama aning mga ingunani nga laglaag ba. Dili lang laglaag kay mga pitik-pitik sad